Buot kita nga mahiadto sa langit, inig mo panaw kita nining kinabuhi. Dili ba? Nagkinabuhi kita nga puno sa kadaot ug pagpakasala. Nagkinabuhi nga walay kaamguhan nga kita mga makasasala. Unya ganahan kita nga mahilangit inig mamatay kita. Dili balain. Daghan ka nato sa Ebanghelyo, mausab kini ang nahitabo. Naglisod og sabot ang mga nagsagol ang kalibog ug kahibulong sa ilang mga hunahuna. Daghan hinuon sila mga pangutana diya sa ilang hunahuna. Apan mangutana usab kita. Ngano kaha nga nagkalisod sila og sabot sa mga pulong ni Jesus? Nganong nagkadaghan hinuon ang ilang mga pangutana diya kaniya. Ang maong kalisod sa pagsabot, gumikan ka na diya sa ilang pagdumili, sa ilang mga kaugalingon, diya sa pagdawat o pagtuo kang Jesus. Mao kini ang nakababag kanila sa pag-ila kung kinsa gayod si Jesus. Ingon ninyo sab kita mga igsuon, kung dili nato pasudlon si Jesus sa atong kinabuhi, dili gayud usab kita makasabot sa iyang mga pinulungan. Padayon gayud gihapon kitang magpakasala. Padayon gihapon kitang magpakabuta diya sa kamatuoran nga gitanyag sa Dios alang kanato. Daghang gayon nga mipaila si Jesus diha kanila. Apan wala gihapon sila makasabot kaniya. Hangtod ngayang gitugyan ang iyang kaugalingon didto sa krus. Ang paglambo sa pagtuo sa usa ka tawo nagdepende sa iyang pagdawat ug pagsalig sa Ginoo. Mao kining hagit kanato niining panahon sa Kwaresma, ang pagpalambo diya sa atong pagtuo isip mga anak sa Dios. Pinaagi sa bunyag, nakadawat kita sa maong gasa sa pagtuo o gitahasan kita sa pagpalambo niini. Busa, padayon kita sa pagpalalom sa atong pag-ila sa Ginoo. Pinaagi siya mga pulong, mga sakramento, mga pagtulunan sa simbahan, ug sa atong pagsinati sa lihok sa Ginoo diya sa atong kinabuhi. Hinaut ponta. Amen.